strategy ang English sa paagi. Mao kini labi nga importante. Brought to you Kung by ikaw Rare Music undo, Collection Library. walay strategy, sa babae layo ang imong swerte. Ani ay usa ka strategy, simple lang undo, simple nga paagi. Estudyohe undo, kunya obserbahe, ug sa babae gamita gyud kini. Primero undo, gamita ang mata, tutuki siya, apan ayaw dugaya, unya pasiplati, pasiplatik panag sa linumoy ang mga mata. Ang ikaduha, gamitig jutang abla, unya sultihi dayon sa imong paghigugma, ug dinhining tumura, ayaw gayog si piyata, kapi ang kamot niya. Unya ayaw buhi, sige ha ang pagdiga, hangtod nga mahagkan mo siya. Unya ayaw buhi, sige ha ang pagdiga, hangtod nga mahagkan mo siya. Primero undo, gamita ang mata, tutuki siya, apan ayaw dugaya, unya pasiplati, pasiplatik panag sa linumoy ang mga mata. Ang ikaduha, gamitig jutang abla, unya sultihi dayon sa imong paghigugma, ug dinhining tungura, ayaw gayog si piyata, kapi ang kamot niya. Unya ayaw buhi, sige ha ang pagdiga, hangtod nga mahagkan mo siya. Unya ayaw buhi, sige ha ang pagdiga, hangtod nga mahagkan mo siya.